hip-hop conference. Okay, ritsu na ta. Yo, make some noise! Okay, shoutout yay, nagsuporta sa mua. Illinois, salamat kayo. Salamat sa tanan. Okay, og sa gabantay sa among kalinaw karon barangay Tanod, salamat kayo. Okay, introducing Paradigm Seat to my right. Pag-ingay para kay Iyoy. Kautan kining butanga, maunit ang balsa, gihambing mong problema. Ayaw ka worry, bisan tuod nga ginadili. Monito ba? Yo, Paradigm Seat to my left. Make some noise for Bolo Mars. Mga kida yung lugayan, joint diri ibasa 71 na double O home si pasa. Nagputi ang ganja. Okay, ilum lang. Yo, unang round na mo banat. Yoy, let's go. Oo, kamo taga-perto, dili mo bugok. Dili mo bugok. Tarawar ko rin murag kag tugok sa imong lalong katring nga kabuk. Okay, time. Yo, first round. Bolo Mars, let's go. Okay sa tanan, maayong gabi. Kinsa may nag-imbita ra ni dire. Puro man kinapayas, wa mo ginagpasalamat sa tong host na si BJ. Puro ra ka kinapayas. Hugaw ra ka dire. Hugaw man gining pirto. Gisugal man imong naon nimong tae. Ay wala. Mamauli na mo bi. Kadala ra kag tigaw dire. May pamamauli mong mapagamatay gamit ang 3-8. Kaya ako si Pulo, sa inyo taas ang respeto. Kay mong lulo si Busyo. Gigan sa bandilis, nanulo mo pirto. Ay grabe kay mo kakurso. Pero hangyo lang ako sa imo. Ang imo mga banat ipaabot o isa ka minuto. Dili ka tayo sa segundos pagani. Time na dayon, unsa na, hangyo. Para nagpinignon. Napa mo'y pabusta-busta. Purya sa way, gipili magdani mong batang gamay. Ayaw lagi mo kumpiyansa. Bata lagi to siya pero kabalo mo itong istorya. Dili pa si Mua, sige lang ka kristal, bisan wa na ginada. Pero naama kay ka mga taas-taas na litra. Pagsaba, kay pwede pa natin ikat, kay mong mama lula ni mo burikat. And yo, round 2, yeah, let's go. Karay mo mga istorya na pabata rin na. Ha? Pabata rin na. Di pa rin nasa bularyo niya sa naga. Kabalo pa sa napit ang naga. Di akilig sa pirto na. Wala pa girilibit ni Uka Moreno. Ay, wala. And yo, round 2, Bolo Mars, go! Gusto kang ikaw ang batyon? O ikaw ang Boston? O dalon di ka sa Boston? O isulod di ka sa karton? O isagad di ka sa kariton? Kay ipalapay di ka sa eskin mo si Clemson o Tonton? Kay sa buwa kay Bahin? Kay mo sponsor na mo si Ilin Wahing. Ako gatarong ko eskwela. Para makatabang ko ng pamilya. Dili pa si Mua, eskwela ka. Kay mong balon ni Bat mong mariwana. Hudas ka! Butang ina ka! Umalis ka sa pagmumuka ko! Pag-aambasin kita ng martilyo! At kantutin ko, tanang pamilya mo! Apilong ba ako imong mama? O singgit ako sa kaldri. Ang istorya sa iyong mama. Ang sarap ng mami mo! Putang ina mo! Gago! Time, yo, last round! Yo, let's go! Photogenic ka, pandili ka photographer. Tanawar gumuna imong naw, murag lapag na papero kung magtalikod murag diaper. Kung magtakilid murag folder. Panganay mong mother.
Ay. Yo, round 3. Last round. Last round, Bolumars. Bolumars, go. Hello. Oh, really? Nangandoy ka gimo kung mapildi? Oh, come on! You're so young to defeat MC like me! Kung sa karate, mura kang si Paquito Diaz ni Sokol ni Bruce Lee. Buta pa ning kamuting himo kung mapildi. Palihog lang, please. Napakiulaw lang kasi yung lugar na Bantilis. May pako, nauyab na ko si Ann Curtis. Manulong gani mo, ay, musta pa mauli na ha? Manulong gani mo kanang naamoy dala. Og taas-taasin po na imong mga litra. Og May pamatulungan sa kuha forever. Mas para dili ka bugok forever. Kay kung gusto ka makatilo sa akong mga banat o mga letra, timani akong kalo na 41. Kaya tigay mo sa among baryo. Kanin dula away labot ang amno. Nganong gikontra ko ani murag ungo. Busa sa amon hinay nagpalayo. Basi madamay mo siyang pag-amno. Time na ko, angol! Time yo! Okay! Time yo, judges! Negative 0. Round 1. Saya gyapon kay tipid kayo og oras dire, kulang kay sa oras. Pila ra ka segundo, round 2 kulang gyapon. Fluent dire, tagasing ipang banat. Ikan sa 3. Pakyo dai sa tanan. Oh my God. Guys, ako dai si Tony Lee. Bukat kay gibuyan permero hatod to 3. Ay, wala! Kini na diri nga sa Itabluya. Boy, ilan ba? Wala siya nga auto diri. Guys. Okay, yo. Okay, yo. Battle between Yoy versus Bolumars. Judge vote 3-0, Bolumars. Yeah!